Bago manaog sa pwesto, isip amahan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte si Mayor Ernesto Evangelista, iyang gi-turnover ang usa ka research and laboratory building alang sa Santo Tomas College of Agriculture, Science and Technology Conesticast ni atong Martes, Hunyo 22, 2022. Kini usa sa mga legasiya ni Mayor Evangelista nga gisugdan ang pagtukod ni atong Setyembre 23, 2021 ug nahuman ni atong Mayo 29 ning kasamtangang tuig bag-o mahuman ang iyang termino. Kauban ni Evangelista sa nasangpit nga aktibidad ang pipila ka mga local officials, ingon man ang anak niyang si City Administrator Attorney Elisa Evangelista ug ang ST Coast College President nga si Dr. Jobin Flores. Sumala ni Mayor Evangelista nga ang maong proyekto makatabang aron mauswag pa ang kalidad sa edukasyon nga gihatag sa nasangpit nga eskwelahan alang sa mga magtulunghan niini luyo sa naagi ang pandemya. Kini gipondohan sa lokal nga panggamahanan sa lungsod. Gawas niini, naglusad sab ang administrasyon ni Evangelista og tertiary education subsidy ug tulong nga dunong program nga nakatabag og dako sa mga estudyante nga nagsagubang sa kalisdanan. Nagpasalamat sab si Evangelista sa mga nagdumala sa eskwelahan at tungod sa suporta niini sa iyang programa sulod sa iyang administrasyon. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe,